Magigsuon ang mga Pariseo na agayod ang pagkatigpakaroning nun. Nagsulob sila og maskara sa gawas as if maayo sila, pero sa sulod puno sila sa pagkadautan. Ang mga Pariseo dali kayo makita sa mga sayop sa uban, pero wala makakita sa ilahang mga sayop. Sila ang unang mga tao nga sanglitanan nga wala mutuo kang Hesus o misalikway kang Hesus. Magigsuon dili kita mosunod sa mga Pariseo nga wala mag-acknowledge kang Hesus. We need to acknowledge Jesus. Ato kining himuon diha sa atong mga pulong o sa atong mga buhat. O sa atong paghimo nini, si Jesus ang gihimaya nga anak sa tao, mag-acknowledge ka nato kung kita pagahukman sa sunod nga kinabuhi. Kung wala nato ang kuna si Jesus, parihas sa daghang mga Pariseo, kita dili usab ang kuno ni Jesus sa paghukom kanato. Sa Ebanghelyo, gikontras ni Jesus ang duha ka mga sala nga mga buhat, ang mapasaylo ug ang dili mapasaylo. Sa panahon kita nakasala, kita nakahimo og pakigbatok sa Ginoo. Kita nakigbatok sa gugma sa Ginoo para kanato. O kita mitalikod palayo sa gugma sa Ginoo. So ang sala mao ang dili pagka masunugtanon sa Ginoo, kita mirebildi sa Ginoo. Instead, ang pagdawat sa kalainan, tali sa maayo ug dautan, gusto nato nga kita mapariha sa Ginoo kung unsay maayo ug unsay dautan. Sa panahon nga misulti kita og mga pulong nga batok kang Hesus, kita nakasala. However, kung kita mupahilayo nining maong mga sala, kini mapasaylo. By contrast, blasphemy against the Spirit is the deliberate refusal to accept God's mercy. Kini usa ka pagsalikway sa pagpasaylo sa mga sala. Kini usa ka pagsalikway sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Ug ang usa lang gayud nga dili mapasaylo mao ang refusal sa pagpangita ug pagdawat sa pasaylo sa Ginoo. So unsa may hagit para kanato magigsuon, ang pagsalig kay Hesus ug dawaton ang iyang kaluoy ug pasaylo. Ang pangutana, naningkamot ba ako pag-ayo uban sa grasya sa Ginoo ang relasyon nga akong giguba? Mahindog palihog para sa katalibanong pagampo.